Mayong gabi sa tanan mga igsuon. O welcome na rin ang hamubo nga kanini ang Facebook Live pag paambit sa inyo ha. Akong isulat kay discussion pero actually sharing na ni siya about sa personhood sa atong Ginoong Hesukristo. Kini akong ipambit sa inyo ha, dili ni siya exhaustive, meaning wala gyud makapuli kung magtuon gyud gikan sa libro kay kini siya minubo inato mamahimo nga kulang ang akong ipambit sa inyo ha apan maningkamot ko nga makapaambit sa inyo ha aron pud makatabang sa ato ang pagsabot sa atong Ginoong Hesukristo. So ang title sa ato ang discussion karon kining discussion on the personhood of our Lord Jesus Christ. Kini pod nga topic magpaingon na po ni sa kung saan to pagsabot ang human psychology ni Jesus. Unya ang kahibalupod sa atong Ginoong Hesukristo. So nakoy gigama dinhi nga ato ang diagram. So tanan nato mga igsoon, kinsa ba si Jesus? Who is Jesus? Diha sa balang kasulatan nag-ingon nga labi na sa Synoptic Gospels nga even Jesus himself nag-ingon siya nga naghisgot siya may tungod nga he is the Son of Man. So siya anak sa tao. Kasagaran sa iyang mga predictions labi na karon nga umaabot na ang Semana Santa madunggan na itong mga ebanghelyo sa mga predictions nga ang anak sa tao mag-antos anak. So he is referred by the scripture as the Son of Man. And also, of course, kining Son of Man ang gipasabot ang atong Ginoong Kristo, siya anak sa Dios. Anak. Ug unya, ang ebanghelyo na San Juan nag-ingon nga siya maong pulong. He is the Word. O kining pulong was with God since from the beginning mo nang eternal. So di ba sa prologue sa Gospel of John, and the Word was made flesh. So mo ni siya ang pulong. Sa from the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. So Jesus is the Word, eternal, meaning He is with God since from the beginning. So, kini mga igsoon nga description sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang iyahang personhood, ang iyahang pagkasiya, ang iyahang pagka-Dios, ang iyahang pagkatao, ang iyahang pagkasiya. So, mao ni siya mga igsoon ang pupangutan ta kinsa si Jesus. Now, tungod kay siya man ang pulong nga nagpakatao, muna nga atong Ginoong Hesukristo, He is fully human at the same time fully divine. Siya matuod nga tao o siya usab matuod nga Dios. Now, unsaon nato ni pagsabot ning iyahang duha ka mga natures? Human nature o divine nature. Ang human nature mga igsoon, si Jesus matuod gyud siya nga tao kay siya man katong nag-antos o nagpakamatay sa krus. So isip tao, nagpakatao siya, Dios nga nagpakatao, giluwas ta niya tungkol siya gyud tinuod nga tao, nag-antos o nagpasakit o namatay sa krus. Ang Greek word nini mga igsoon kanang gitawag nga kenosis, meaning bisan tuod siya Dios, kanang sulat ni San Pablo, I think Philippians chapter 2, bisan tuod siya Dios, wala sa nakigtupong sa Dios, hinuon nagpakaubos siya sa kaugalingon, no? Nagpakasama siya kanato nga tao. So man gitawag nga kenosis. So dinhi makita ang mga igsoon nga gi-express diri sa Council of Chalcedon para matubag ng ilahang mga kakulangon nga explanation. So
Jesus is only fully divine and fully human. Unya, without confusion, meaning wala nagmix, wala nagsagol. Unya, walay division sad, kay dili man in conflict ning duha. Unya, wala po'y separation, meaning dunay gitawag nato nga kanene proper tension between the humanity of Jesus and the divinity of Jesus. Unya mga igsoon, kung ipadayon nato ni pag-explain sa unahan, tungkol kay Jesus is 100% human, naa siya human consciousness. Naa siya tawhanon nga paminsar, tawhanon nga panghuna-huna. So before ko magpadayon, I hope my audio is clear. Klaro ba? My audio is clear? Okay, good. So, tungkol kay Jesus is 100% human man, na say tawhanon nga panghuna-huna, tawhanon nga paminsar, tawhanon nga kabubuton, human will, human consciousness. Ug unya, doon na say tawhanon nga kahibalo, kay mitubo siya sa kahibalo. Sama ka nato nga mga tao. Ana. Unya, kay Jesus man usab is 100% divine, doon na po say divine consciousness. Diyos nun nga panghuna-huna. Doon na siya Diyos nun nga kabubuton, divine will. O doon na siya extraordinary perfection sa pagkasayod sa mga butang-butang. Apan, kinahanglan natong sabton nga kining duha walay konflikto. There is no conflict between Jesus' human consciousness and His divine consciousness. Na makapangutana ta mga igsoon, unsa may mga pruweba sa Biblia nga si Jesus kanang naa siya'y divine consciousness. Daghan. Kasagaran maingon si Jesus nga kanang ang anak sa tao sakiton, no? So nakabalo ang atong Ginoong Kristo unsay mahitabo sa unahan. Si Jesus ingon ni San Lucas, nagtudlo sa templo, doon na say extraordinary knowledge of the scriptures bisag wala say formal study, matud pa ana. So daghan man to no, nalimtan akong uban, pero kana siya nga nagpamatuod nga si Jesus, doon na say divine consciousness, doon na say extraordinary perfection, knowledge unya, doon ay perfection kaniya. Gani sa Gospel of John, nagisgot man siya nga ang akong gisulti sa inyo, John chapter 8, ang akong gisulti sa inyo mo akong nadunggan sa Amahan. So ang nadunggan niya, so inana sila kasuod sa Dios Amahan. Ang tanan nga akong gitudlo kaninyo mo ni akong nadunggan sa Amahan, kay gipadala ako sa Amahan. So inana sila kasuod, inana ka duol ang iyahang consciousness ngadto sa consciousness sa Dios Amahan. So mo na ang mga pruweba dinhi pod sa human consciousness, kanang iyahang human will. Makita po na to nga si Jesus pod doon na po yung mga time nga murag kulang pod siya og kahibalo sa mga panghitabo sa palibot. Like ingon siya nga sa katapusan sa panahon walay nakabalo kung kano sa akin ni mahitabo. Bisan ang mga anghel wala kabalo, bisan ang anak wala kabalo, ang Amahan ra. So muna nga si Jesus doon na po siya lack of knowledge sa iyang pagkatao, but ang atong explanation nini nga ang iyang kakulang sa kahibalo sa mga butang-butang wala nagpasabot nga less siya, dili na siya divine. Gani ang mga butang nga angay niyang masayran kadtong mga butang nga makapasilitate sa iyahang misyon sa pagtuman sa kabuton sa Dios Amahan. Muna nga naa din ay explanation mga igsoon nga ang human consciousness ni Jesus
ang iyang human will is in full and perfect submission to the divine will. Unya, ang divine will is translated and prolongated to the human will, to the human consciousness. So, they are not in conflict. In short, ang divine will sa atong Ginoong Kristo mao ang kabubuton sa Dios Amahan. Mao na ang divine will. Now, kini nga divine will na translate ni na hinay-hinay nig manifest ngadto sa iyang human consciousness based sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Si San Lucas nag-ingon nga sa man siya nakit-ido sa templo, ni uban siya maginikanan o mipauli sa Nazaret o ang bata mitubo sa panglawas o sa kahibalo. So, experiential knowledge, ang divine will hinahinay nga nasabtan sa atong Ginoong Jesucristo na translate ngadto sa iyang human consciousness. Now, question about freedom. Kana bang free ba gyud ang atong Ginoong Jesucristo isip tao nga mupili sa iyahang mga choices sa kinabuhi? Kay mura man og na limit ang iyang choices tungod sa kabubuton sa Amahan? Ang answer is yes. Kay dinhi masabtan nato mga igsoon nga kining human will, ang iyang object ani is ang maayo. Kanang human will magud nato is sa tao is the capacity to choose ba ni? Willpower ba? The capacity to choose. So, ang object aning human will is the good. Kung ato pag yung idugangan, the absolute good. Nan karon makita nato nga kung mature ang human will, gamay na lang siya mga pilianan. So mamili na lang siya among sa mga butang nga mga maayo. Unya, among sa mga butang nga mga maayo, piliyo niya ang the one thing necessary. Ug alang sa atong Ginoong Hesukristo, that one thing which is very necessary is the will of the Father. And the will of the Father nga si Jesus magpasakit, ilansan sa krus, umabanhaw alang sa atong kaluwasan. Don kay as fully human and fully divine, He is our perfect Savior. Kay sa iyang pagpakatao, kitang tao ang atong nature, iyang nahalog, iyahang naa sa iyaha. So apil sa iyahang pagpasakit, na apil sa iyahang pagpasakit, ang pagpasaylo sa tawhanon nga kinaya nga naa sa matag usa kanato. So makita nato mga igsoon nga ang kasing-kasing dahil sa kagawasan is the human will, not the choices. So free ang tao kung ang iyahang kapasidad sa pagpili mapaingon sa pagpili sa mga maayo. So to be free is to choose the good, the absolute good. To choose what is true, good, and beautiful. Ug ang pagpili sa maayo maoy makapa-liberate, no? To choose the good is liberating. O to choose pod sa evil is enslaving. So, ang pagpili sa sala pod makapaulipon usab sa tao. Dili tagawas na. Busa, matod pa mga igsoon, si Jesus nga nagbitay sa cross is the freest human being in the world. Nga naman, ang iyang human will was in full and perfect submission to the divine will, which is the absolute good. Anak siya. So kung balikan nato ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo, makita nato nga ang human freedom ni Jesus is really perfect. Kaya ang iyang ultimate choice is the will of the Father, which is the absolute good. Busa si Jesus nga gilansang sa cross, mao to, siya ang pinakagawas nun nga tao sa tibuok kalibutan. So,
hamubo nga pamalandong mga igsoon, nining atong hamubo nga explanation sa who is Jesus. That He is the Son of Man, the Son of God, the Word eternal. He is 100% human, 100% divine. As human being, nasa human consciousness, human will, nagtubo siya sa kahibalo, but in full and perfect submission sa divine consciousness, divine will, sa perfection, isip anak sa Dios, o ang iyang divine consciousness na translate, na prolongate dito sa iyang human consciousness o divine will. Muna nakatuman siya sa kabuton sa Dios Amahan. So ang pamalandong alang kanato mga igsoon nga sama kang Hesus, ang goal nato sa paatong pagka-Kristiyanos, to be specific sa atong pagkakatolikong Kristiyanos, kanang gawas nun ta gikan sa sala. Mo na nga sa atong bunyag tungod sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesus, ang atong original sin, unya kung dako na tagi bunyagan, apil atong personal sin, kipapas sa atong Ginoong Hesukristo. Kay gusto niya libre ta sa atong kinabuhi. Dili ta ulipon sa pagpakasala. Gusto niya nga free ta ang atong human will makapili gyud sa mga maayo nga iya sa kabuton sa Dios sama sa iyang gihimo sa iyang kinabuhi. Muna nga diya sa bunyag usab gitagaan ta sa grasya to resist the temptation to sin. Si Jesus isip tao, wala siya nakasala, pero subject siya sa tentasyon, nakaresist siya sa pagpakasala. Kita po duna punta niya ng grasya diha sa atong bunyag. Mga igsoon, sama ni Jesus na ata ning human will. O ang misyon nato, ang atong challenge is sama ni Jesus, piliin nato ang maayo o pinakamaayo. Nga mao ang kabubuton sa amahan nagipakita ni Jesus sa ato. So, unsaon nato ni pag-translate sa ato ang from time to time nga pag-interact sa atong pagtuo. Pananglitan, kung doon na tayo mga plano sa kinabuhi, yes, magplano ta, Lord, mao ni ang akong kabubuton nga mahitabo sa akong kinabuhi. Number 1, number 2, number 3. Lord, mao ni akong plano sa kinabuhi 10 years from now. Lord, mao ni ang plano nako para sa akong pamilya, mga anak, akong asawa, akong bana. Lord, mo ni plano na ko para sa akong mga ginikanan nga mga tigulang na anak. Lord, mo ni plano para sa akong opisina, sa akong ministry. But, the second part is, Lord, unsa ang imong kabubuton? Kay mo na ang akong sundon. Mo na ang akong pilion. Kay pwede nga maayo ning ako ang mga plano, pero kanang imo mo nang pinakamaayo. The absolute good. Mo na ang akong sundon. So, sa paghimo na to nini mga igsoon, we live like Jesus. Isip tao, maayo nga mga pamlano sa kinabuhi, nangandoy nga mupili sa mga maayong butang, apan kanunay ang concern sa atong Ginoo is the will of the Father. That's the only thing goal sa atong Ginoong Jesucristo. Kita pod nga nagsunod sa atong Ginoong Jesucristo, ang ato pod is what is the will of Jesus Christ for us. Isip dalaga, ulitaw, minyo, batanon, estudyante, relihiyosa, reliyoso, pare, madre. Lord, muna yung akong will sa kinabuhi, pero what is your will for me? That's my ultimate concern. Help me understand nga ang imong divine will, Lord, mo translate, mapasabot sa ako, maprolongate sa ako, base sa ako ang adlaw-adlaw nga kasinatian, kay gatubo man ko sa kahibalo diha sa akong pagpuyo sa kinabuhi. Anak. Unya, Lord, kining ako ang mga planning sa kinabuhi kabubuton,
tabangi ko Lord nga ako ning masubmit sa imo ha. Ako ning muning role sa prayer, atong ipahibalo sa divine will ang atong mga plano, mga gibuhat, ang atong mga piliunon dapat in full and perfect submission sa divine will. So, maka-experience ba ta nga murumag in conflict ang ako ang mga plano sa kinabuhi sa kabuton sa Dios? Dili na sa conflict basin kung wala lang nato matugan sa divine will. So, tanan atong isango sa prayer sa divine consciousness nga sa kabuton sa Dios Ama. Unya mo nang mag-ampo ta kita istorya pero napoy time for silence kaya ron makadungog pud ta unsay prompting sa Dios sa ato sa ngalan ni Jesus, unsay iyang gusto ipahimo sa ato. So these two are not in conflict but dunay healthy dunay dialogue meaning duha sa kinabuhi. So karon niabot lang sa mga na morning dynamics sa prayer. We have time to talk, but we also need to have time to listen. Kaya haron nga masabtan nato ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o hinaut-unta nakahatag gamay sa inyong punto pamalandong labi na nining pagsulod nato sa Semana Santa din ang atong Ginoong Kristo who is fully human and fully divine. Ang pasakit, ilansad sa krus, umabanhaw, alang kanato nga iyang katawan. God bless you o mayong gabi sa tanan.